Ate, pero maduwang papa, oy. Layate, pero maduwang papa, oy. Si Papa na, kuya. Oh, si papa, nagpatisoy na po day. Mauya-boya na Papa ba? Murag ana yun na day, hiringan ako. Yate, napay pasipasipa oh. Yate, agarita jog dagwan ni papa oy. Asa kay nindot kuhaan diha og mga lamas bay? Dili siguro ba? Sundan, di ka be? Yati na mga mo. Sunod-sunod na ko ba? Ay, sunod-sunod na eh. Yati ni mananap. Napabadlo na po. Yate ka ding. Nganong gisundan man ko nimo? Alangan di ka sundan. Pagwapo man lagi ka. Magpalit ra man kog lamas. Ang sa mga mananap, uy. Nagaway man. Tungod lang sa lamas. Ay, lamas, uy. Kataan ni nga. Ay natapa, nadyo kay kabit. Unsay kabit? Taka ra man ka oy. Ano sa amin taon ko nangabit oy? Ay, yati. Nag-away na po mga mananap. Ay, nag-away, uy. Dilan. Tara uli na lang ta. May papa, patik-atik raman ay muha. Tara na. Taan. Sa apas pa man taon oy. Papa, kuya pa. Ang sa mga mananap, uy. Ano? Unsa may giyaw-yaw anak? Abot kayo no. Na. Tukaran na ko na. Karan ba? Mo gani no. Sibat, uy. Ay, sibat, uy. Kasi madamay ko dili aba. Lah, kita na maglagi gawa na. Abot ka bro. Natukaran gud lagi. Unsay natukaran? Ay, tukaran, uy. Tara ako na pati bisin unsa na. Mingaw man tayong balay. Asa ka ako mga sakop, no? Pa, ano mo palit mga lamas? Huwag tayo sudan. Tama no. Ay kuan man gud kining. Nay bisita ba moabutay? Nay bisita moabutay. Magaling kang kupal ka. Sakpan man siguro ko sa kong anak ani. Gawa nito akong kabit oy nganong karon ka man jud ka magsungog-sungog oy. Ay nay moabutay nga bisita. Mo andam ko da aglamas ba? Mo andam ko da aglamas. Ay, ate ni si Papa napalusot, abag, Ay, napalusot, uy. Kanawgaw ni bataan ni nga anak ko man tagsipat oy. Kita ra mahiringan ani. Ah, wala pa. Huwag na sa akong kuya. Taan. Wadto ba apas-apas pa? Di, O maayo kay naabot na ka. Natingala kay kuno kay pating mingaw sa balay. Asa ni mo gikan? Palit kani unta aglamas no kay magandam-andam kay hapit na ba yung birthday kuya. Magaling kang kupal ka. Apas gid si Rinsoy dito pati sinamuka na. Tian bataan na oy. Ah, mao na. Adarit gud ka kayo god. Mong di ka masaligan. Yate, nagpalusot yung kuya oy. Kuha ko ni abot, ambot na lang. Nampak yun siguro.